guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel! So, karon ang ako ang menu is Humba, pork Humba. So, ang atong sangkap karon is banana blossom, red onion, garlic, ahos, then upat ka piraso nga egg, syempre ang atong soy sauce, salt, and black pepper, and ang atong karni, ako siyang gilatan para humok na siya daan, usa na to i-isa. O brown sugar. O dahon nga paminta, bay leaf. Mix na ko ang karni. Gisa lang. Gisa usa na ko ang karni para mo brown and then ato nang butang sa ato ang sauce mix. So ayan na guys, ato nang butang ang ato ang broth. Ayan. Next ang soy sauce. Ang dahon na laurel. Then ang brown sugar. So gimix na nako tanan, ugulat na nato mo bukal dili sa ukayon kay ang suka para maluto gyud ang suka. Then butang nako og salt and black pepper. So ni bukal na guys, so tataod na lang nako siya ukayon. So ayan guys, parte ng bukal ang ato ang sauce, ang atong sabaw. So, pwede na nato siya i-mix kay naluto naman to ang vinegar. Para sa atong pagtilaw kung okay ba ang lasa na. Di na ba dungagan og salt. So, okay na ang lasa. Ang tamis, ang salty, nag-mix na. So, ato lang ni siyang hulaton nga muubos ang sauce ug mustiki ug mo na kana ang atong humba maluto na. So, na ako'y 4 pieces eggs. Ako na siyang giboiled kay if maluto na ang atong humba ug ma-resikuha na ang sauce, mo na siya akong last nga ibutang. Ito ang ato ang humba. Ayan. Hulaton lang na to guys na mo ubos na ang iyang sauce. Huwag atong ibutang ang 4 pieces na eggs. So, okay guys. Tanawa ang atong sauce ni ubos na. So, ako na ibutang ang 4 pieces na eggs. So, luto naman ang atong humba. So, ang atong sauce na lang ito ang ubuson akong pagamin. So, this is my pork humba with egg. Pork humba is a Filipino dish. So, lami kayo. Thank you for watching guys. Enjoy and please hit the like and please subscribe my YouTube channel and also press the bell button to update my all videos. Pork humba, thank you and enjoy. God bless.